Posibleng ma-revoke ang lisensya niining usa ka lalaking nagmaneho og pribadong sakyanan nga nakuhaan og video nga mikulata sa usa ka tricycle driver sa Lapu-Lapu City kagahapon sa buntag. Si Luan Mirondina sa report. Sa kuha sa CCTV, makita kining usa ka tricycle nga nihunong sa sitio kay Mituhan, Barangay Basak, Lapu-Lapu City, alas 10 kagahapon sa buntag, kay may gipakanaong nga pasahero. Apan pipila ka gutlo, ang lalaking nagmaneho sa pribadong auto nga nagsunod sa taxi, nagdagan ug iyang gisukmag ang buko-buko sa tricycle driver dayon balik sa iyang sakyanan. Dihang nakamatikod ang driver nga may nidapat kaniya, inay mo padayon pagpadagan ni hunong siya o gitan-aw kon si kinsa ang nisumbag sa iyang buko-buko. Ang driver sa auto subli usab nga nigawa sa iyang sakyanan ug nagkakomprontasi sila. Unang nisukmag ang tricycle driver apan gipauwanan siya og kinumo sa nagmaneho sa auto. Usa ka netizen usab ang nakakuha og video sa pagpangulata sa driver sa auto ngadto sa tricycle driver hangtod nga may mga lalaking niduol ug nipakalma sa driver sa auto. Matod sa 72 anyos nga tricycle driver nga si Ricardo Muniez, ni kanaog siya sa tricycle kay buot niyang susihon ang hinungdan nganong may kalit nga niigo sa iyang buko-buko. Ngano ko kung kanang hinguno hapit kung sa dasmag sa taxi. Or man to niya akong kuan may active siya kamag mo dito naka simbagay mi pero pibon ko niya. Apan pipila ka oras human sa hitabo, matod sa tricycle driver, nagkaabot sila sa barangay hall sa Basak sa nagmaneho sa auto kay una kining ni-report sa hitabo. Ug didto nagka-settle sila. Nihatag usab og 2,200 pesos ang driver sa pribadong auto ngadto sa tricycle driver aron magamit sa pagpatambal sa iyang bunog. Akong kuan mo nga hadlok ko nga binangan ta ba kay napo ko mga anak nag-drive tricycle. Kaya ko mo po siya nangyo mo gisa ako na kung gisito. Apan ang mga kabanay sa tricycle driver ni Tataw nga mas maayo untang natanaw una ang kinatibuk ang video una mohukom og settlement. Akong question man ba, wala pa mong sila kita sa video, actual video ato. Bali ning tuo sila nga nanguna ang akong uyuan og sukmag. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang panimay sa lalaking nagmaneho sa pribadong auto. Apan matod sa ilang family driver, wala pa kini mauli sa ilang balay sukan pa sa hitabo kagahapon. Wala si diri si Jeffrey karon. Unya wa gyud mi kahibaw og asa siya karon. Kay gikan paghitabo ana, wa gyud na siya kauli diri, wa pod mo kontak. Nya kami pod di pod mi ka kontak niya. Until now. Matod sa legal officer o OIC Operations Division Chief sa LTO-7 nga si Attorney Vince Santiago, di na kinahanglan pang moduso og formal complaint ang tricycle driver kay muhimo sila og motu proprio investigation. Motu proprio ni ma'am, dito file a complaint. Basta makita lang na mo nga na ay mga inaanak mga insidente kami mismo ang mulihok. Hayan, padadaan nila og show cause order ang naasoy driver aron patubagon sa hitabo. Amo to sa issue cause for a possibility of revocation of his driver's license because that is a road rage at stake to kayo ang mga assistant secretary ana nga once mo engage ka into road rage, i-revoke din ang mga imong lisensya. Subling tambag sa LTO-7 ngadto sa mga magmaneho og sakyanan. Kalma lang ta. Ang kini pagmaneho gud nato ultimate ano to perme nakasalalay gid ani atong kinabuhi o panginabuhi. Karon manggani o dili nakakalma manggani sa kalsada kuya ta makadisgrasya og lain tawo o makasakit pa og lain tawo sama aning video. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.